Hi, Yeah. mayong hapon. Oy, may hapon sa tanan, second round. Among topic ron is Yan ang nganong magkikog mangyong naagi magyoy magkikog. Tama Kaya, niyo. Laom kayo, lami ambakan. Di man yan makapatay. Ha? Mabaw ra kay na ay. Hindi man Pero kay. og maghikog ka, mamatay man ka. Ano ka na? Nga mabaw ra man unta. Naaman ang pikas. Siya may mutabang. Murag. Imbes nga, una-una ra to nimo maghikog niya. Ah. Mag joke ra ba niya? Mabaw ra bitaw ni dinhi man kapatay. Uy, dili ang ay Matay komedya. mo More ka. kuno Dili magkomedya sa si kay ngano si kanang- kanang naipanulay. Mo lagi daw na. nga, Naipanulay oy. kanang Kung kung magjuk-juk bitaw kag party na nang magkikog, madayon jud na siya. No, ayaw yun. Nang ayaw jud pag-joke. Kay ang pagpakamatay man gud. Sala na gid siya nga dili murag di ka mapasaylo sa Dili Ginoo. ka jud. mapasaylo pero Hmm. nganong maabot man yun sa punto nga maghikog? Para sa ako depression o sana siya sa hinungdan na nang magkikog. Uy, og ma-depress ka, suroy oh. Oh, nindot kay palibot. Kung naa pa kay, kung Ha? naa pa kay huna-huna. Kan mga taong depressed man gud na sila sa huna-huna. Ilang huna-huna problema na Uy, siya. di- Oo. Ni korto na gyud sa utok ba nga kanang brag. Para mahuman. Dako pamanta niya tong ulo ro pero Para mahuman tanan ang problema. Wala na gyud siya wa na paglaom nga masulbad. exit. Wala Haw, exit. Walay problema nga di masulbad si oy. Lagi. Bisan paganig mga kanser nga mga sakit, wala kay paglaom nga maayo pero ngano mang maayo man. Kay positibo man siya. Mo na Pero ingon nga negatibo wala ka. pa niyang destiny. O kayang Nabigyoy spirit ang Ginoo nga makahatag og milagro. Oh, dili ra man kay sakit ang problema, dili kay utang, mga utang nga minilyon. Total basta as long as mubayad lang ka ana, imong data-datahan. Ayun Oo, rin nga no. 2 million, 3 million niya. Di utang, sakit. wala yung Experience man ako god nga dunay kasulbaran. Una po yung uban nga. depresya gumikan sa utang. Uy, labi man naghikog nga katuday ang pagkaigo sa aman. Labi naghikog ato nga naigo sa aman. Katubang na-scam. Lagi pero Oh, ang karon man gud ang mga batan unon nga nung maghikog. bitaw. Wala na wala na Patanon. wala na ba ikuan ang Wala. hunahuna. Gamay na kaayo Pero sila. gamay lang yung kay hunahuna tungod sa sigig cellphone. Gumikan, Siguro? gumikan sa nang kuan, gumikan sa grado nga ni gamay. Oy, ang mga batanon man gud pod ron, lack man pud sila sa communication sa mga ginikanan. Idlas man kay sila mura maghaluan. Di man kabalo mo duol pod ma. Uy ma, na dili pod kabalo mo lambing ginikanan oy. Mama, sige mama. Mao gani nga Samok, wakoy kwarta. bot parte mama ug anak magdilambingay ma. Gatag allowance mabiden ma. Kun ba ma buros na biya ko ma. Uy storya. Uy storya ba? Oh moy kakulangon. A koneksyon ka ganina ni do. Pagingon Hmm. mo nga. Maburos diya ako ma. Oh, din. Kagang mama maingon nga. Praktikal lang yun ang mama. Nya, biday, maingon, day. Anak. Nya bingon di Ay, na. lang lagi Layas, pakuha. di di ko mo dawat nimo. Hantod noon gikasab-an ra, uy katong nitaburon, gikasab-an ra ganito sa ginikanan, naghikog. Muna. Ay ato na lang Nadagang- nadawaton no. Lagi. Naay mga daghan Minuna, mga magkaapo pa bata nga dili pag dili man gud pag open man gud niya nga mana ingaani biya ko. Ha? React na mama. tinood yun. Kay nakuratan pud ang mama. Ana ba? Mo tan layas na dai ang anak. Nya Wa dili na gyud ma-accept. Wa na gyud ni O, uli. dili Nabalakan mapasaylo. ako, ang mama, ano man to akong anak. Usa na kaadlaw nangita na mga classmate na karon mang Kinahanglan jud no nga kulayas, maghiko. for better or for worse. Dawaton, Mag-inunungay ta. Bahalag. Mag-inunungay. Kay- binlan kag anak o apo. Karon man gud nga panahon, praktikal Binlag na anak lang ko, gyud gabo. siya nga praktikal lang gyud siya nga ingana. Dayon ang mahitabo sa mga bata, 15 anyos, 16 anyos. Kulang og guidance sa ginikanan dayon. Ang number 2 anak niya. Oo, ay, Ang kasi iyang suicide. kwan bang, iyang ambience bang, iyang mga environment niya more bitaw sa gawas dayon plus social media. Walay simba, Oh, nga magkuyog mong simba. walay Murag, basis Ginoo. yung social media pa. Uban po bisag lang nasa simbahan. Hala ko Mag-cellphone. cellphone. Oh, di, Wala na wala lagi nila ang hapon dili ba ingon nga Pulis. consistent ba ang pag-alima sa ginikanan. Holy Spirit Bisag silang na sa simbahan. Nganong ginikanan man gyud padulong permi ang sayo. oh, mo lang na. Sila Wala na may kapangkana. sila may author. Dili Kita may author kita. Oh, wala man ingon nga kuan kita mo nangandoy og kanang Anak. natay pamilya, anak, kitay nagbuhat mo nang atua kita nang pasan. Ang dili gyud pasagdan. Mo nang dili. Dili. Worse, Kaya for nagkahumano better pa or na. for worse, not succeed or Ni succeed, ning kuan siya ning ni success. wala siya loss gyud, wala siya success.
dawato na lang. Dawatan niya. Kay wala man ta kabalo nga, wala to siya gipahuman og eskwela sa Ginoo kay ang iyang papel ato liburer. Dili siya professional kay professional tanan, wala po'y sulugoon. Naayo yung purpose ang Naay purpose ang tanan. Kay Pero- lisod magpuro na lang doktor nya walay Unya inig mag-eskwela doktor di ka pasar hikog na ang sad. imong nurse. Ana po. Ha? Sana man ay. Dili ka daghang doktor. Doktor konduktor o na ya. Dili ba what I mean Ha? nga kung pwedeng paningkamot nga mahimong doktor unya di ka pasar maghikog. Kuan na siya kanang wala niya ang iyang manggong pride ato ba. Kuan wala niya mo-overcome. Depreciation of Oh. pride mao ginay kanang sinugdanan sa Kung hikog dayon kulang og pagsangkit sa Ginoo. Ginoo lagi. Ang Ginoo gyud ana kay dili man gud maabri ang imong Holy Spirit sa imong mindset nga ay dawaton ako ni acceptance. Di na mo na dawaton. Ambak kita dire. Chiko oy. Bahala kung sa pagkadakos kung problema bahala. Yan ni mong gunit, yan ni kahadlok. Unya ang gigunitan pagkauyog. Ang andoy ko sa Ginoo nga Lord ay di koy kalami kay puyan sa kalibutan nung pagkamatay man ta di lagi bahala pila pa ka barangay patawag daga itong mga utang na kung sa Lagi problema. Sa mukha yun na. Bahala di ka pasar og board oy. Ngaron di ay manindan lang di ay. Mo bitaw tinuod be na. Ano ang tuyuan be lagi ang Ginoo Ang pag mga bata. Uy pagkahadlok yun sa mga Ginoo lagi na kanunay. Lagi, inikanan, dalon yun sa simbahan ang anak. Ang panulay mo ana yung panulay sige. Sige. Oo. Mo ana Ano, na. anong yun na? Oo. Wala man, duha ra man yun na. May mga ayaw. Ang isa, sige. Naman gay maghikog nga kanang galingkod na siya ba galingkod na nahitabo na sa buhay. Galingkod siya gahimo siya og basket. Naging samto niya. Ang basket ba nga kanang ginahimo mo Oh. gahimo siya basket. Pag kuman naghimo kanang binta sa gahimo basket ni santo lang sa una ba nga iyang gihigot ang iyang Ang giwave ka basket. gihigot niya sa kanang iyang liog kuman nagsandig mo sa kate ana no di mo na iyang nabantayan sa mga silingan nga wala patay na pag mata niya patay na siya. Oh, Ari pa, unang no? dili gina ka komedyahan ang word nga hikog. Medya nila pa komedyahin lang kuno mga ang isa ka kadiyong bahaw ay lang jud kuno nang hikog. Okay, Kay kasagaran mo rin sa na. garal magtuk ang hikog. Kasagara, judun ay batan. Kuan man gud sila. Taas kay ilang ambisyon. Ambisyon Kulang na sila nasik. sa kulang. Taas kay ilang ambisyon tapos wala sila kanang pag-ampo sa Ginoo bitaw kay ang ilaham gud ron technology dayon. Kaya na ko ni makuha na ko ni ka. Lisod man tuod po na brinly. Ano ba? Nya kay lahi man ang imong learning diri kay knowledge importante man siya. Ya ko lang og kanang. Oh, yung kuwan walay sa pag-ampo sa ginikanan. Ginoo pud ba nga Lord pasara ko. O di kana dayon siya ma-depress na dayon siya. Maulaw ano Tungod ba? kay Oh. maghuna-huna manggod sa unsay ka istorya sa tawo, unsay ka istorya nila nga. O kana, ani, ay si kana ano. siya si kana Kana magnauna siya ba? bitaw ka nga. Hala kaning istorya sa mga tao, anaon ko nila, anaon ko Mo nila ni- den. mo ni Dili ko maka gusto nga anaon ko, umurog may Sa- maka-trigger. mostly na sa estudyante. Sa iligan. Ano may nakasagaran Ano yung ana sa maka-trigger? Kanang Trigger. dili gid siya maayo maghuna-huna og unsay ka istorya sa tawo. Way pake, Oo. na ba? Karon man sila Kayon katabang. advice Maminaw. nga then istoryahan para nga ug unsay ilang mahuna-huna. May lagi nga- open pod sa Oh, iya lagi problema. Pero mailhan mi na sila tingali ni. Mo nang kinahanglan jud sa Kay mama nga ako ibalik ako ang na anak. na-observe na magmailan tinasa. Once nga imong anak, atong anak maghilom-hilom lang gali na siya di murag wala lang anak. Nanan na ito something oy. Na may batang hilumon. Dili na. ma-obserbaran man na nimo kung nature na imong anak kahilomon dili na ka matingala pero dili nature sa imong anak nga nahilomon nahilomon man ni siya. Di nana kay kanang huna-huna. Lain na ni da. Ano gipangayo ba nga wala nimo nahatag. Ko, murag ana jud. Nya na may bata nga Pagitas, dili nimo dili ka na, ihatag no? kay maghigog. Murag kada dunay kuan, ma-reflect man gyud kay Kay makasab-an lang. Parihatong bata o nga gusto yun siya Hmm. mapalit og kuan cellphone nga mahalon unya. Unsa rin taon ang iyahang papa? Mm, Unsa may ikapalit wala. Wala ba dili maka-afford. Unya ra unta mangandoy anang mga butanga og kanang makahumana ka, isa di pa. ba? Kay og wala pa kay kanang pangita, nag-eskwela pa ka. Makaundang oy. Unta, antos Makaundang gyud sa pag-eskwela gyud, unahon ng material. Kanya kay maingon man gud nga, mao man gud kinahanglan namo. Good, mo na kay iskuan na ron, high tech na karon pero pwede man ka mapalitan og cellphone pero katon baratuhon lang sa. Ayaw lang sa itong mga iPhone, mga mahalon, mga Apple, mga Medyo. Android pag kanang sa imong lain po niya classmate. Pangayon sa ang akong kana anak lang dili pag- na naingon nga pag eskwela na niya na pang
pangkuan na siya, pang sosyal na siya. Gusto siya makig-indig sa mga kaubanan. Mo nagiingon nga eskwela sa dayon makapalit ra gyud ka ana. Dili Basta siya magandang magpailob. Di ba? Mo nagiingon nga Pasensya. kanang og eskwela. Kung gusto eskwela. niya, Kung manguyab ka, ala panguyab na lang ayaw na lang eskwela, di ba? Yang kung ingnon kabi nga, inspirasyon na ko siya, ma'am. uy, dili binaangay ninyo hiktikan ka ng pugnan. Uy, managtaba na ikalusot ikaw man. Samot ikaw mag-eskwela, uy. Sawag, Oh. Dili gyud aha Then imo manang pugnan, ana. ahar man nag-eskwela ka dayon. Ahar man ang uyab. Eskwela sa lagi kay Pag pagka imuhang pugnan, malayas, pagkuman. Ito, makikog na lang. Wala pa rin lang ginikanan o pasagdahan, sala pod. Maon lagi. No? Pasagdahan po sa ginikanan. Sala pod. Hala. Ang ginikanan kay salaan ani. Uya, dyan kay sa ginikanan do. Gawa man niya gidala Mo ana man dyan. gibanding. Mo ana dyan, mo ana dyan ba? Durano, yun. Kila ligo dito sa Generalaw. Aha pa. Suspaita. Sa Pigkalawan. Mangaon dito sa ilang kuan. Kinanglan jud no ang kuan jud siya ang relationship communication lagi gyapon jud grabe jud. Communication. Communication yun ang usa. Oo nga. Kay para mahibalaan nimo kung siya problema sa imong anak then maistoryahan ninyo sabot ra gyud siya. Paluap. Imong anak ra gyud. Ang paluap ra Nga Okay. masabtan niya ang tanan Usa mo. dai dong, Communication usa dai of dong. time nimo. Imo ginata, Tagaan yun, imo panahon. ginata kanang time ang atong mga anak, labi nag mga teenagers na sila kay wala pa kabalo sila mga una. Tinuod jud. Ako lang bitaro no na kuan magyud ko, naigo na pug ko. Kontra gusto ra kong palit motor. Ako ko siya palit og motor. Kay kanang wa gyud may relasyon bangag-bangag, suko-suko karon maay na. Pero Kuan jud no. dili jud Kuan gyud siya. undangan og kanang May tambak. Lahi May jud. Storya. pahinumdum. Kay dagko naman sila. Anak ra gyud. Andoy na lang inuko, mayroong maninyo na lang po doy. Ayaw sa Di ora man gyud kay nga. Kay nga basin mo og- maglisod. Dili pauli ra gyud gihapon na sa imo ha. Kay ang kalisod. Wala maplastar sa daan. worst come to istorya worst. gihapon. Ang importante buhi. Og mo success, okay. Og Og di dili. success. Okay lang gyapon. Takabalo. Wala gingon nga. Yung takabalo. Ginikanan. Dawaton lang nato kaysa maghikog pa lang na din ha. Dili na to Come dawaton. up. Makapasar sa dili, maminyo, mapaburusan or makapasar o unsa ba Unsay success makasya. padulngan sa Kung say padul nga sana kay anak man adawaton. Kay sala nimo na. O kay anak pamilya maghikog pa lang. Sala na to na. Ginansya Nawala bitaw ni. siya. Nagiyahi kan sa Ano? gamay pa. Anday ka nang kitang ginikanan. Ginikanan. Kuha na lang gyud. kita kanang kalma-kalma na lang yun. Kay di makakaingon Kalma. niya, bot inyo din ha. Pero ginikanan Mao gyud. gyud, Yan mao o. gyud. Kanang kulang gyud ang panahon. Kay busy kay kasi mo negosyo. Panahon nga ka makikistorya kasi mo. Kapoy best stress baya kay ma gusto na ko ni mga anak ni ko ni. Kapalita oy ganahan ka. Ni kuli man gud ana ma trabaho o negosyo. Ni kuli man gud sa ginikanan tulong na ang bata. Pag pagkabuntag pod mo ang bata sa eskwela ang ginikanan Busy. wala na, busy na. Oo. Wala na mapaluap. Kinanglan Inigol. gyud. Walay monitoring. Inigruol sa anak mayon nga busy kay kuha sabi. Oo, ang Kaya na pa koy monitoring. kwentahon. Ano ba monitoring ba? Usagi na siya. Tinood ba Dili gyud. mo kay anak ra. Basta pod bana o asawa. Tanan lagi. Kinahanglan na agi communication. Aron Kay di basi ang maghikog. i-communicate ni asawa o ni bana lagi Communication na. yun. Oo, di na resulta niya dili makaya, hikog Naghikog na. na. Still Labi na ako kay experience ko ana nga nagdaot pa siya nagsakit niya wala di pamilya niya nagasikaso. Siya jud mingon ako nga maipay maghikog na lang kuan ni noy ana gid siya. Dialysis patient siya. Ako gid siya nakuanan. Nga naman ana. Wala sila nagmahal nako, wala kun lang ko bisan man lang og kwaon ko nila diri siya ra gyud tuoy ni gamar. Hindi gawa sa dayahan, siya ra mo uli wala siya Ano what's man, it? wala siya papa, wala siya mama. Broken family. Usa Oh, pod wala. Wala yung sa Oh. niya, wala lula. Ay, ang lula na pero layo man. Ya dili pud care ang lula, wala di pud kayo drive ba. Dili kayo caring ang lula. Maon. Oh, wala siya. Duy kay siya, wala gid siya pamilya nga kuan. mo nang angay siya sa Ako ito inan, balin og laing adlaw aron back-ride ka nako. Ada punta ka ana na lang kay ko kay mausa sila. Ang kasi ang akong husband siya pod dialysis man sila. Usa ra ka adlaw. Loy wala gid to siya ingon nga kanang partida nga naay mo hulat niya, mo atiman, mo palo, inom tambal. Busy man gud po siya. Oh. Busy ang mga kuan ba. Mo bitaw na nga og naa bitaw mga ginikanan nga mga kuan kaayo kanang wala bay pag hunang-huna sa mga anak.
Atensyon nga anak yun kuan may luoy makalunod. kayo, luoy kayo. Ang kamagulangan nga anak mo murag May maoy, mama mama o papa. Daya nya unya nagkahuna-huna lagi magulangan naghuna-huna uy siya nga maghikog na lang. Unsa may ipakaon niya siya mga manghod nga upat ka buo. May gani kay napagyud ba napagyud Ginoo bitaw nga magtan-aw nga naay mga tawo nga moduol nga maka-advise mo habang sa ilaha man ang maka-survive ra gyud basta na naalang gyud kanang naapagyud ang Ginoo magtan-aw ba. Inanglan jud nga duol jud ka sa Holy Spirit sa Ginoo sa Pangginoo jud say kay pag-abot sa panahon nga na kay problema survive ra gyud ka. Ako experience jud nako. Mga batanon lagi dili lagi patakag yun patakag dasmag na lang yun kay ngano padung yun sa hikob mahikob man gyud ang mga anak way kaon. Okay, kuan man sila wala na may kanang di wala nimong gipakaon. Sa mo na sing gahikom na sila wala may mo sa gipakaon wala. Wala at way atiman sa ginika na way nga. Pataka na lang nya kanila bang way atiman mo pataka ang panganak. Kanang may mga trabaho way mga pangita way mga kuan. Hindi na patakag panganak. Sila hindi nga. pero bahala na lang oy. Di walay question sa ako kalisod. Wala siya question kay daan man gyud agi na kong kalisod jud. Kana jud untang ginikanan oy kanang parent consent ba nga concern ka. Mao gid siya importante oy. Bahala na diha mag pamahaw tinangkong. Oh, paniud to kapayas, kaguran, tunuan. Bala mo sa ka simple basta kay nak mo ni nak imong uniform ni nak, balo ni nak ana o di pagkukuan at tuon pud nimo. Na mo na si mama wala man si mama ikagahom pero si mama do. Na si mama do. Bisag asa ko maabot bisan karon until now si mama Karina na pag mama to kumain ako ilakto na to tingala mo ko nay nangita ni mo ko. Sus di ko si mama ning abot na sluyo na agi sa susunod. Nagkikan gyud siya nga namata anak ko muapas gina siya. Among mama 84 na. Muapas siya sa kuha uy. Mo sa pa. Saret anawala oh mama ni mo leto nana pod. Dahil lang siya kay the only one bi ako niya mawala unya. Si papa nawala. Siya gyapon magluto. Amis ko kang mama ba nga sitwasyon nga naagid siya kanuna na apas siya oy. Unang magpasalamat pud ta ang mga lula nga mosagop sa mga apo. Oh. Nga biyaan sa ilahang mga oh, salamat sa mga apuhan din ha, nga mga grandma, nga mga super grandma, nga grabe ka-care sila mga apo. Salamat ninyo tanan. Para dili ba maghikog kay mga bata abag-abag ba? O huna-huna nga diha ra gyud sa taman bitaw nga wala na gyud. Murag wala na gyud lutsonan nga wala na gyud siya. Okay, wala man gud sila kasumbungan sik. Wala sila kasumbungan, wala sila kaduulan, wala po'y tigmay-may nila. Wala ba mo abag-abag ba nga mo alik-alik nila nga kaya na mo inspire ba wala kaya na wala sa simbahan anak ba siya nang kinahanglan yun simba gyud kinahanglan mo simba gyud kanang kinahanglan ang mga anak dalkon din ang simbahan kay usa man na sila sa atong makadungog ta og pulong sa Ginoo dayon kana sila Ako lang lang gid sa ang lahi nagituyuan simbang putya lahi lang reliyon okay ra basta kani simba ati manon ginapa sila parang wala sa ilang huna-huna kanang mga makahuna-huna sa mga dili maayo ba para sa ilang sa kanan nga ang mga anak mga gagmay pa timanon dayon ibanding dayon haron naa sila'y kaisog o unsa ba nga makaisumbong sa ilang ginikanan kung unsa man ang ilang mga problema then kita po mga ginikanan igmat po ta sa mga mata huna nga labi na o kanang matingala tas tong anak kanang nahilumon man ni siya nga sabaan man ta ni siya kana usa na siya sa sign nga naa na siya hinay-hinay nga nag-anxiety na siya. mga bata mangud karon murag mingon din ba nga bata pagay kayo no na may stress nila bro kita sa una wala man tay murag wa man ta kailaan ang stress no manang ang ginikanan kinahanglan gyud mag-follow up siyang anak labi na magsinrag duwag cellphone kinahanglan na gyud siya kanang panahon nga palungon ang cellphone dayon kaon sa saktong panahon at timanon gyud ang anak dayon unsay mga problema sa eskwelahan anak ba i-follow up gyud ang anak dayon og na magay problema nga dili nimo mahatag kay kanang kulang pa ka financial sabton ang anak og kuan di ba kaysa kanang ang ilang hunahuna manggod nga murag wala ni ka care oy na ako'y problema murag wala raman ana bitaw walay follow up sa anak manang aron malikaya nang maghikog nganong maghikog kinahanglan gyud siya nga kanang nga gyud kay panahon alang sa imong anak
Managingon kung Dalo nimo sa pag-ampo gyud po. kung busy ka para sa kuha, kung busy tang ginikanan, kanang bugat yun siya na obligasyon. Kung nakaya na tong mangmarites ta sa mga ubang balay, o ano ka lang, dili na lang ta makigbanding, makig-istorya-istorya, hugoy-hugoy, makigmarites atong mga anak. Na, kumusta naman mo? Si problema. Ito mo abri bitaw mo ang kagulingon bitaw sik nga. Sige, share na kung sa ikuan. Si gusto nimo anak-anak bitaw. Murag wala man gud nako siya nako na mo'y kakulang murag tugkad nako ba. Nay ginikanan nga dili. O para ang relasyon ninyo but isig usa, luag bitaw nga makasumbong siya, ikaw dili ka rin kato siya ug nasay problema, masulbad ba mapangitaag pa maagi kay na-open man. Kung dili man gud siya ma-open, diha na man gud na musulo dayon nga wala may koy kauban, wala may koy kuanan niya, may pa-impas na lang ni tanan, no. Paywa na lang ka, may mitabang nako, anak bitaw. Kay ang problema do na yun siya kasulbaran. Ang pangutana, usa ka problema ug ikaw ra isa, di gyud siya masulbad. Kung wala gi kay partner nga ika-minggol-minggol nga imong problema ikastorya dito. Counseling. Oh, counseling ana siya. Mumurag mo akong nakita jud. Dayon murag kana pong duwato na lang bitaw unsay mahitabo. Duwato. Kung masakses, makahuman o makaanak, okay ra na oy. Mora lang gid to. Bye, sa sunod na po. Salamat.